Valor 1.6 billion pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nasakmit sa mga otoridad sa usa ka checkpoint sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naharang sa mga personahe sa Police Station 9 Nazareth sa Cagayan de Oro City kining usa ka puti nga van dihang miagi kini sa gipahigayong checkpoint sa barangay Makasandig niadtong adlong Biyernes. Sa routine check nga gihimo sa mga pulis, nadiskitaan ang usa ka brand sa sigarilyo nga gisulod sa black plastic bag. Wala sila dalang mga dokumento nga nagpamatuod nga documented ang mga sigarilyo nga ilang gitransport. Sa investigasyon, nasayran nga gikan sa usa ka lugar sa sitio Tambo sa maong barangay ang van ug padulong kini sa Quezon Bukidnon aron mag-deliver sa mga sigarilyo. Anaa sa 40 ka mga boxes sa mga gituuhang smuggled nga sigarilyo ang sakay sa maong van nga moabot og 20,000 packs. Nagkantidad sab kini og kapin 1.6 million pesos. Sa karon na turnover na sa Bureau of Customs ang maong mga kontrabando alang sa posibleng pagpasaka og kaso samtang temporaryo kuno nga gi-release ang driver sa van. Nagkandak na og surveillance and kuha nga ato ang intelligence pati atong City Intelligence Unit nana may ginakandak na follow-up operation. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.